Mensahe sa Sirach 5:7. Ayaw paglangan sa pagbalik ngadto sa Ginoo. Ayaw sige og ingon ugma na lang ko mag-usab. Kadili nato mahibaluan unsay mahitabo sa umaabot. Gidapit kita sa Ginoo nga maghinulsol, magbag-o ug moduol kaniya karon. Mao kini ang direksyon sa atong kinabuhi nga balik kita sa Ginoo karon. Ayaw na paglangan sa pagampo o paghinulsol. Biyai ang sayop nga binuhatan, paghimo og tinuod nga lakang alang sa kausaban. Pangayo og pasaylo ug pasayloa ang uban. Ayuha ang imong relasyon sa Dios ug sa isig ka tawo. Pag kinabuhi nga adunay kahadlok sa Dios, dili kahadlok sama sa ulipon, kundi pagtahod ug pagsunod sa iyang kabubuton. Buhata karon ang imong nahibaluan nga husto. Ayaw hulata nga moabot ang problema una ka moduol sa Ginoo. Mao kin ang pinakasimple nga direksyon nga balik sa Ginoo karon. Thank you for watching, brothers and sisters. Please paki-follow and share. God bless you all. Panultihon 22:4. Ang ganti sa pagpaubos ug pagkahadlok sa Ginoo mao ang bahandi, kadungganan ug kinabuhi. Mao kini ang atong mensahe nga ang tinuod nga panalangin moabot sa tawo nga mapainubsanon ug nagtahod sa Ginoo. Direksyon sa atong kinabuhi nga magpaubos, tahura ang Ginoo ug pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Ang pagpaubos ug pagkahadlok sa Ginoo nagdala sa maayong kinabuhi, kadungganan ug panalangin. Brothers and sisters, thank you for watching. Please paki-follow and share. God bless you. Padayon na ang inyong paghigugma ay ingon nga ang igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumodoong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan sama nga nabilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos sama nga nag-antos usab kamo uban kanila.